Mga istoryang puno sa grasya ug kamatuoran. Kini ang Istorya Hey! Mga istoryang puno sa grasya o kamatuoran, and kini ang istorya. Hey! Whoa! So this is the moment. Hallelujah. Mao na gyud ni atong gipaabot. Actually dugay nami nagplano ani nga makahimo gyud tag Christian Bisaya podcast, and then it so happen nga abtan siguro 10 years in the making, and then karon pa gyud 2026 natuman ang maong it's another form of ministry. So ako day si Pastor James Conato, and then kining istorya hey, isa ra gyud atong goal ani mapaklaro ang grasya ug ang kamatuoran gugma sa Ginoo sa tanan nga mga magtuto, especially the body of Christ. And then gwapo ang istoryahe kung naa po ko'y guest. So karon sa inyong kabantay mo wala ko'y kauban, pero nako'y duha ka mic. Pasabot kauban nako karon si Pastor John ug si Pastor Jomel. Alisa mo diri. Ato sila i-welcome. Pwede pakpakan na to. Sila akong first nga kawa akong first nga guest. Samira siya, hirap ako. Wala mo ka. Wala mo ka kon. Kanang moro ni first podcast nga nanay wala na inform. Wala ipag-ipos niya. Glory to God. Inform. Hallelujah. Pwede Ah, ako, pwede ako I-plaster mo na. Ay, anak ka na. Pwede ma-plaster? Okay na ba among forma? Okay na ba? Kaya daghan tayo isgutan karon. Okay ra ba? Kanang ipaismug-ismug daw yung si Pastor Jimay. Mo na, abi nimo, kita nga, Wala ba dyan kita nga mga Kristohanon, part yun na nga, laging handa sa oras ng pangailangan. No, more than pata sa Boy Scout of the Philippines. Pero di pa ilamos mo. Nakapa-make up ang tabi. Ito. Kaya kaligog hapon. Wala, ako naka-make up ko gamay, no? So, kamura yun duha wala. Sige lang, kay, di pa mo ana nga, kamura tutukan karon sa atong mga igsuon. Anyway, this is the first episode. Magkuha lang sa siguro ta for the meantime. Kung unsa atong mahisgutan, wala tay mga any giplanuhan, pero unsay mosulod sa atong una-una, unsay i-direct sa Holy Spirit, let it be nga ang maminaw ug ang nagtan-aw madasig sila, especially sa pagpangalagad nila sa Ginoo. Nabantayan ako nga normal ug kasagarang ang mga questions sa mga Kristohanon na mga basic ba nga mga hisgutanan like pagtuo, kaluwasan, kapasayloan, impyerno, langit. So mo na yung mga basic kayo. So basin pwede po ta diha ra ta magtuyok, Lagi. no? So mga igsoon kung ready na mo, ready na po ng duha. Ready na ba mo? Ready na. Mas yun mo namang napugas. Ha? So, Paduol gamay sa mic. Sabi? Kasi naong sa ready. Naong sa ready. Oh, praise the Lord. Lord, bless us this episode, and ang tanan maminaw, mabulahan, tagay sila kaalam o kadasig, o kung na may mga nagsakit karon, we declare healing Amen. in Jesus' name over sa imong Yes, Lord. physical nga lawas. Okay, Amen. I think the best nga isgutan nato, ang standing nato, ingon nga magtotoo, diha sa gingharian sa Ginoo. Ingon nga believers of Christ, ingon nga part ta sa body of Christ. Unsa gyud ang atong status? Murabag Atong relasyon identity. ba? O itong identity, is it on and off? Unsa man gyud ta in the eyes of God? Og daghay nangutana na kay ang uban mingog lagi luwas na ko pero ugma pag na ako'y mabuhat di na pod maglisod na pod. So ato po na pwedeng isgutan karon kung okay lang. Pastor John, murag na kay gusto istorya ka nagana na jud ka sa kuha. Tando-tando lang ko para mo. Oh, Pastor Jomel, kay murag gani, murag pero perminti man ni ready. Nadi ko din. Nadi ka. Hallelujah. Alright, so kumusta man ang ato ang spiritual nga kinabuhi? No, sa imo pag-ingon pas James ba nga
after sa atong murag journey, murag Mm. unsa atong daily living. Mm. We are believers of Christ. Mm. Christian, gitawag tag Christian because nagtuo ta ni Christ. Mm. But after that, naay mga times gyud nga Mm. ma-fail ba, may failures, naay mga shortcomings mahitabo. And then ang mao gyud ang pinaka murag main struggle Mm. as a Christian ba nga og dako po ng kanang ginadala-dala sa uban nga guilt sa uban nga Kristohanon man ko ngano manabuhat man ako ni. Mm. Na Kristohanon ako pero ngano nasipyat man ko pero mao na nga ingon si Paul ba nga nay mga butang nga dili nato ganahang buhaton pero ato Pero nato mabuhat. nabuhat. Pero Mm. nato yung mga dapat buhaton pero dili nato mabuhat. Mm. So mao na nga kini tanan nagpaklaro pas ba nga grasya ra gyud sa tanan nga bag-ohon tas Ginoo. Nga dili ang atong own nga pagpanikamot nga usbon nato atong kaugalingon based sa ato ang makaya. Mm. But usbon nato ang atong kaugalingon based sa sige ug always pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Mga Mm. istorya sa Ginoo. Muna Mm. nga kini istoryahe gyud. No, mag-istorya gyud ta always sa pulong sa Ginoo and then the more ta makadungog sa pulong sa Ginoo, Mm. ingon ang Bible, atong faith mo increase. Okay. Si Mm. Pastor Jumel. So, kuan ang Kristiyano na kinabuhi dili gyud siya perfect, pastor. Mm. Mm. So, up and down gyud ang kinabuhi. Mm. Apan ang status or ang ato ang identity kuan na siya kanang on point, Mhm. dili na mausab, Mhm. perpetual in Mhm. terms of sonship. Mhm. Kuan na ta kanang anak gyud ta sa Ginoo Mm. magkinaunsa. Sama gud sa panimalay na ang mga bata masipyat, atong anak masipyat. Tinuod. Pero dili mawala ang atong pagkaanak sa tungod lang kay nasipyata. Mm. Mas labaw gyud ang gugma sa ginikanan. Mm. So ang ginikanan mo pasaylo. Nya atong mga ginikanan they're just kanang biological tawhanon lang. Mm. How much more sa kanang divine kind of Parenting. father Mm. or parenting or divine kind of love. Mm. So the more siya I remember sa Peter, the love covers multitude of sin. Mm. So Mm. inana ka ang gugma sa Ginoo inana gyud ka. Amen. Amen. Sakto ka, Pastor Jumel. Mo na nga ang kaning atong gistoryahan karon. Grabe ni siya ka-importante kanatong gisgutan. Kay ngano, once sayop ta diri, kaning the rest nga podcast nato sayop na. Mo na tinuod. So mo na nga Foundation dapat mo naman, well established ta, founded ta in terms sa atong identity diha kay Lord, no? And then ang ato ang manggong identity dili magud based sa atoa. Mm. Kay apart from the Lord, wala naman gyud. We're nothing naman gyud from kapag-istorya. So ingon ang Bible nga na forfeited ang glory, fall short of the glory of God. So wala tay any kutiti nga power nga murabag makabalik ta sa Ginoo, ibalik na tong himaya. Wala tay power ana. Pasabot kinahanglan ta og manluluwas. We need someone to save us. Mo na nga ang atoang identity is based sa mga heads mo na gitawag og federal heads. Di gyud nato na dapat kalimtan. Kay ngano man ang kaluwasan man gud gibuhat or ang angay mo buhat ana ang qualified is it should be a federal head. Kay ang nakasala man gud usa ka federal head. Yes. Kung kag federal head naman sa Book of Romans, ang federal head nga hisgutanan, gwapo kay na siya sa tinuod lang. Mo nang isa sa mga favorite nako nga hisgutanan sa Bible school. Then kung okay ang ulo, okay pud ang lawas. So, first federal head according sa Bible si Adam. And then naay gitawag og last and final. Dili second and final. It should be last and final federal head and that's Jesus Christ. So sa area ni Adam, Pastor John, makita nimo ba nga sa diyang nakasala siya, Mm. ang sala nakasulod, Yeah. then nahimong muna na ang ato ang identity atong status in the eyes sa langit. Yes. So, mo na nga bisag usaon nimo paningkamot, moingon jud si Prophet Isaiah, Pastor Jumel nga trapula atubangan sa Ginoo ang inyong mga maayong binuhatan. Labaw na siguro ang mga di maayong binuhatan, mga sala, samot na. So, masabtan sa Kristohanon sa magtotoo nga ang kaluwasan di ay
ato ding identity dili based sa atong pagkabuutan, Mm. kanang kugihan, dili ta mopatay, di ta mangawan, di ta mamakak, Yes. and then mosimba ta always. So kana ato nang gistoryahan, ato na dapat buhaton. Amen, Moingon amen. mo na, ato na Amen dapat kayo. dili na dapat putlon, ipadayon ang mga Padayon. maayong binuhatan. Mm. Pero prangka pagkaistorya, gamay ra kay na siya nga Mm. rason nga makaingon kag tungod anang mga butanga, anak nako sa Ginoo or pinalangga nako sa Ginoo. The reason nahimo kang anak sa Ginoo, the reason nga nahimo kang pinalangga sa Ginoo, Mm. the reason nga you are forgiven Mm. tungod kay naay nagsacrifice, Yes. That's which is right. another federal head. So si Adam ang pinakauna sa creation o si Jesus Christ ang pinakauna Mm. sa new creation. Wow. Unsay take nimo ana, Wow. Pastor John? Kung yun na meaning kung si Jesus ang ato ang federal head, niya Mm, ingon the Bible said mm, nga as he is, so are we in mm, this world. mm, So Yeah. if Jesus Christ is blessed in heaven, mm, then we declare also nga karon po diri sa earth we're so mm, blessed. Kay wala po giingon sa pulong niya nga mablessed ta pag nanata sa heaven. mm. Blessed as he is in heaven, so are we In diri this in world. this world. Mm, So it's a nindot kayo nga pagtulun-an kung kabaluta kung kinsa ato ang federal heads. tama, And then tama. kana nga federal heads nga ato ang gina-follow, ginasunod, kung righteousness ang nag-flow sa iya, righteousness pud mo flow sa ato. Amen. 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 Yeah, the same Amen. with kung unsa ang punuan mo sa bunga. Mm. Correct. Kay kung Yeah. ang punuan santol, ang bunga, Mangga. di actually kana no, murag binuang siya pero naay mga Mm. kanabang kamatuoran diya. Yeah. Daghan man gyud nag-ingon Kristohanon pero makita nimo ang kinabuhi ba. Mm. Di man ako to yung Layo gyud kay verse, tinuod. pastor na Nga, test every spirit. oh yes. Yes. That's Yeah. why nga even kamo nga naminaw karon sa mua, Mm. amo i-make sure nga ang amuang hisgutan Mm. dili man-centered but it should be our Savior-centered, Christ Jesus. conscious, Christ Jesus. centric Jesus. nga kini nga podcast. Amen. So Mm. tinuod na naay mga tao nga sige claim nga mga believers of Christ pero medyo mag-question ka ba Mm. sa ilang lifestyle. Para sa ako, number one, na klaro mo gyud na sa Bible nga wala tay katungod ba or wala tay right mo Mo hukom, judge. mo judge. Mm. So aware ko ana pero na ako'y katungod mo correct. Mm. Na ako'y katungod mo pakita pod sa akong komento pero kung mahimo kung mo comment magay ko, kung mahimo dili pod kanang With sobra ra pod. respect. With respect, Yeah. with love. Mm. Ah, Mm. maka-question jud ka kung Kristohanon ba gyud kay Mm. That's right. lisod kayo naakas kahayag nya ang imo ang Lifestyle. lifestyle nas kangit-ngit. Mm. Mingon kag nabasa ka sa gugma sa Ginoo and then wala day ka sa tubig. Mm. So lisod kayo. So let it be nga gikan po na sa baba ni Jesus nga may buan man nimo ang kahoy pinaagi sa Mm. bunga. So Yeah. ang ako salamat sa pagsimba, salamat sa bukang bibig si Jesus, salamat sa imong pagtuo sa Biblia, ipadayon na. Mm. Pero sa hinahinay uban sa tabang sa Ginoo, uban sa grasya sa Ginoo, ikaw, ako, kitang Mm. tanan mo grow ta diha sa atong lifestyle. Amen. Kay Yes. importante mo gud ang lifestyle. Ang Mm. kada Yes, pang yes. the way you handle yourself kay Mm. ingon ba yung Bible, let your light so So shine shine. before men. Makita gid. Mm. So that they may see your good works. So pasabot ang imong light, ang imong obvious ba pod. Lagi. We are created to do a lot of good works. Mo Mm. na kung Amen. mga Kristohanon ta, dili gyud bagay nimo Mm. ang magpakasala. Yeah. Yes. Tinuod dili. Amen kayo. Tinuod na, tinuod na. Amen. Amen. Kaya kung si Adam, Pastor James, ang Mm. ato ang federal head, Mm. dokod sa iyang gibuhat nga sala, sin entered, tanan na mo makasasala. And Mm. then Jesus Christ atong federal head karon. Mm. So ang iya naa sa iya karon is righteousness, mo na ang righteousness mo flow. Mm. In the time of Adam, walay nagtudlo nato sa time sa una, walay nagtudlo sa to mamakak, o Mm. nakapamakak ta. Walay ka tudlo sa to sa una nga mangupit. Mm. Pero nangupit ka, Mm. wala mo suuli sukli sa mama. Mm. No, so natin mga gibuhat nga sala nga wala nagtudlo nato. Murag Nga naman, natural lang siya. natural Mm. nagflow kay sinner man ta. Mm. Pero karon because we are under the righteousness of Jesus Christ, Mhm. mo flow ang righteousness ato. That's Mm. why makita gyud ang kahayag ato. Ang atong Christ-like obedience, Mm. character,
attitude makita sa usa ka Kristohano. Amen, amen kayo. Amen, amen. Sino ba amen? Amen na lang ko dire. Pero na yung Wala akong gusto. Oo. na yung mga parang unsa man ako sa Ah. istorya. Wala ginagtawag istorya. Hey, Istoryahin. Pero na yung mga hallelujah. question na like, di ba naamtay mga naandan karon labi na sa mga kaagi na to as Kristohanon Mm. na tudloan to ba to how to pray, tudloan tag kuan. Mm. Nya, kung una-unahon ang pagpakasala wa bay nagtudlo sa tuwa. Mm. Yes. Naturally siya Mm. ni Ni flow. kuan ang mga tao is gabi ka or Kristohanon na gabi ka paningkamot na buhat ani buhat ana kay Mm. para mapaduol sa Ginoo. Na yung mga mura bitaw uy kung ang sala o ang being a sinner nagtudlo nimo Mm. or kanang tungod sa gibuhat ni Adan automatically nag-produce siya og kanang sin. Mm. How much more kung ang righteousness na atong nadawat karon kini salvation atong nadawat karon No produce. much more mo produce siya kay Mm. Og if mga remember og mga good works. very good. Amen. Kay sa Galatians, 'di ba, ingon dito Mm. na Galatians 5:22-23 na Mm. fruit of the spirit. 'Di ba, pag fruit is kung sara pod siya, wala siya kanang Mm. pugos, Mm. naa siya Yes. sakto na time. Mm. Mamunga na siya giyaha, labi na pag nindot gyud ang punuan, Mm. maay pagkaatiman sa punuan. And we know at our federal head is the very last final na federal head na Mm. iyang gibuhat sa cross, grabe gyud to ka life changing. Amen. Ako mo, may amen ko na. Ang kadindot ni Jesus, aside nga federal head siya pa datong high priest. Yes. Kung familiar na to, Yeah, di ba? yeah. Naman sa Book of Hebrews nga tungod sa gibuhat ni Jesus Christ sa new creation, kita man ang mga anak sa Ginoo, mga magtotoo, natay better promises, Mm. better nga high priest, better nga Covenant. covenant. So, mas lig-on pag naa ka sa ikaduha or sa pinakalas nga federal head mo na si Jesus Christ. So, ang atong pagka-anak sa Ginoo, dili gyud ni siya by feelings. Amen. Mao Yes. gyud na tinuod. Mm. Pero sa tinuod lang, ang tinuod pod pag pag maluya ka, wa gyud lami, no? Kana bang Yes, mo yes. tigbabaw ang Sakto. kalag ba kanang pagbati nato ba nga wa man gyud lami simbaway lang May gana. may ibasa niya Mm. unsay iwali sa simbahan murag puro lang ka against, puro ra ka Mm. critic. I don't know kung nahitabo na sa inyo, pero I think tanan man siguro moagi ana. Yes. Dili siguro tanan pero majority siguro moagi ana. Kay nga naman normal mo gud nga naatay kanatong feelings ba nga Mm. atong kalag mo react ba nga nya klaro man sa Bible nga it's all by faith. Yes. Mm. Kung may kag faith, kinsa ang author o ang finisher sa atong faith. Mm. Dili si Adam ha. The last federal head and that's Jesus Jesus. Christ. Jesus. Mo na nga kung ang atong hisgutan si Kristo, Mm. magkauyon kitang tanan. Amen. Mo gani tinuod. Amen. Pero kung maghisgutag principle, Mm. functions, rules and regulation or doctrines Doctrine. ni arm, ni Mm. leg or other parts sa Mm. lawas, medyo di kita magkasinabot kay lalay mag-functions. Mm. According ni Paul, dili pwede mingon si kamot nga tiil dili ka kahawid. Mm. So dili ka part sa body of Christ. In return, mingon pod si tiil nga di ka kalakaw kamot. So pero kung maghisgot ta sa ulo, magkasinabot kita na. Yes. And then mo na nga kanang kanta nga Jesus be the center. Mm. Kinsa may singer na tong tulo diri. Dungan ta. Mm. Pastor John ayaw na pa kay murag dili na ta kapasar. Murag si kanila si Pastor Jomel siguro, no? Jesus be the center of it all. Nga ato gid ibalik Yes. ang platform ba kay sa Christian mo gud ang atong platform dapat si Jesus Christ. Dapat ang Yes. pero mosulod man gud ang kwan kaning gitawag og Judaism nga spirit ba. The elementary principle of Christ wala na giwala pero ang giingon sa Book of Hebrews maybe si Paul or si Luke ang nagsuwat ana niana ba nga let's leave kanang biyaan na nato Yes. kay naa na may sonship Friendship. naa naman ang federal head so diri ta Yes. dapat mag-focus mo na nga dagay luya nga mga Kristohanon
Mm. dali ra maluya ka, Mhm. dili kaayo stable ang ilaang momentum sa pagpangalagad, makaingon ka ba nga grabe ka carnal Mm. because naagyapon sila sa elementary principle of Christ. Mhm. So kinahanglan gyud ta mo ingon ang Bible, if God permits, let us go on to perfection. Ang perfection ana is the church, the body of Christ. By the way, ang body of Christ, mystery ba? Yes. Mystery siya, wala siya na-reveal. Dito ra na-reveal kung di ko masayop kang Paul nga iya gipaklaro to nga it's a great mystery. I'm talking about the body of Christ. I'm talking about the church and Jesus Christ. Mo na nga, remember you are not an Israelites. Yes, we are spiritual Israelites, but we are not Israelites. Ang Israelites mo good Judaism gyud sila. So there ang ilang pinaka heartbeat diha, pinaka main sa covenant is Torah, the law, the Ten Mhm. Commandments, which is very good. Mm. Pero if you are the church, if you're under Jesus Christ, dili Torah. It is the Holy Spirit. Wow. Yes. Gihatag niya sa tuwa, buhi. And the third person of the Godhead. Amen. Just Yes. imagine na grabe. Balaan kina na gibutang gideposito sa imo para makabalo ka nga anak kaniya. Og Yes. yes, kabalo ang Ginoo. Wa man siya na surprise. Di man siya ma-surprise kung makasala ta og mao niya. Mm. Because he knew everything. He is the Alpha and the Omega. Yes. O Amen. na nga, you're very secured if you are under sa gitawag og the last and the final federal head, which is the Lord Jesus Christ. Amen. Yes. Mm. Amen. Ayaw mo hilom, tingog no. Karon naman ko susunod. Pag mohilom na ko, tingog mo. Wala na istorya. I hope na-bless mo ha. Yes. Actually, dagan pa tayo hisgutanan. Karon medyo mo, Mm. kuha lang sa ta, unsay Mm. mabutang sa tong una and then maybe Go with the next flow. episode ato nang ipaklaro kung nagyud tay specific topic. Amen. So kanila pagdasig sa inyo nga regarding sa ato ang lifestyle, Mm. nagdepende gyud na siya sa number one, how disciplined you are. Mm. Kay lain mo di ikaw, Pastor Jumel ako, Right. si Pastor di ba ta parehas style sa Yes. pagpangalagad. That's right. Maybe more disciplined siya, more disciplined, dili kay ko discipline. Mm. And then depende po na kung atong background sa atong family, Mm. unsa atong nagakita sa atong pamilya, Mm. maybe unbelievers ang mga whole family nato, ang isa Mm. believers kayo. So you cannot really expect the same ang growth spiritually. Yes. But we long and we desire nga kitang tanan mo grow kita. Amen. Even myself, I want to grow Mm. deeper gyud sa pulong sa Ginoo Yeah. because until now no 16 years old ko nangalagad Mm. na-receive ko ni Christ. So 30 years Bawaan na mong edad. secret 30 years na. Pero I want to dig more. Yes. I want to Yeah. go deeper pagid kay there's so many revelation. Mm. But it's up to us kung willing ta. Murag man na Yeah. ba Yes. gihadbong every day. Mm. Yes. Para nimo kung mubanat ka Makaon ka. kaon ka dili. Mm. Pero kung may kaka sumo naman niyo gusto ko Yeah. meat. So ang ako masulti ninyo nga let's continue to desire. Yeah. Let's pray to the Lord. Lord, give us the hunger Mm. for your word. Kay sa tinuod lang, Mm. lahi ra gyud ang dating, lahi ra gyud ang hatak sa pulong sa Ginoo. Kay Mm. pag naay mga problema, especially kung may kag problema, Pastor John, Pastor Jumel, ang Yes. Iligan City, niagi Yeah. bayag mga dagko kayo nga mga bagyo pagsulay. Mm. Mm. Nya Yes. bago lang sa atong nahibawan natay gihimo nga ikaduha na nga relief operation para Mm. tabang sa mga nasalanta sa bagyong Basyang. Basyang. Mm. Sipit ko ning bagyong Basyang kay lahi ako masulti sa bagyong Basyang, dili Basyang ako masulti. So ingon nga magtotoo, kuan gyud ta lain tag growth ba kay Yes. lain tag problema, Yes. Mm. pero pag mukaon ta sa pulong sa Ginoo, paspas gyud ang tubo. Kaya Amen. we Yes. cannot live by bread alone, but in every word that comes from the mouth of God. Yes. While watching and listening sa tuwang Storyahi podcast, Mm. I believe nanay gibuhat ang Holy Spirit right now sa imong Yes. kasing-kasing. Bitaw no, nanay gitawag burning Burning. na sensation. Yes. And that's the Holy Spirit. Kaya Yes. naman fuel ang word ni Lord. Amen. Very kana sana? Tamang Mm. concentrated, Mm. powerful kayo. Yeah. Do you think? Yeah. Yes. So pasabot mo Pastor James nga ang pulong gyud sa Ginoo Mm.
is more gyud na ang way nga Mm. mausab ta, ma-change ta. Mm. The way we partake or receive sa word ni God. Mm. Kay mo na nga mao na always nato ginaingon ba sa atong mga manimbahay nga dili tanang nasa simbahan spiritually matured. Yes, yes. Kay naay pipilagi sa simbahan nga siguro 5 years na, 10 Mm. years na, Mm. pero so immature pa gyud sa Mm. word ni God. Kay Mm. ngano man pero napoy mga bag-o nga 5 months pa lang, 2 months pa lang, bag-o pa lang pero grabe ng Paspas kayo. increase, paspas kayo. It's because the way Mm. how they eat the word of Mm. God. Siguro murag kung naapat ta sa lamisa, klasin timi-timi na ta ba? Correct. Pagpulong sa Ginoo, Mm. timi-timi lang. Naata sa whole Sunday, minaw ta sa sermon, pero ang napaminaw na to sa sermon 10 minutes ra, Mm. ang 5 minutes pa gyud na natulog gyud ka. So murag Luya. so kung yun ana, meaning the more Hallelujah. ka gamay mo kaon sa word, the more Mm. ka hinay mo receive sa word, the more hinay mo increase. But the more ta mo receive, mo dawat sa pulong sa Ginoo, the more mo increase atong wisdom, knowledge diya sa iya, and then diya mas mo deeper mo grow atong faith. Amen. Exactly. Kay Mm. kining atong Istoryahay podcast, para gyud ni sa atong mga igsuon, especially Yeah. sa mga gusto gyud mo grow diya sa pulong sa Ginoo. Himuon nato ang pag-share sa pulong sa Ginoo nga dili kayo kanagling murag religious Really. pressure kayo nga. Sa tinuod Hadlok. bitaw, hadlok. Hadlok. Daghan man siguro pamagi how to share the word, and Yes. ang among desire especially sa my home church nga mo-grow gyud mo. Amen. Dili enough ang Sunday, Mm. dili enough ang worship on Wednesday, Yeah. o even ang mga small group nato, mga Dokimos discipleship, dili enough. Mag-decide kita nga mo-grow deeper. And I'm talking about our Bible school. Yeah. Kay karong nga tuig we will be about to kanbang all out na gyud i-official. Bible training. Yes, i-official launching na gyud nato ang Yeah. Hased Bible Training Center diri sa Iligan City. But anyway, we will talk about that later. So, kana nangumusta mi sa inyo ang mga spiritual nga kinabuhi, kumusta inyong pagpangalagad, kumusta inyong kasing-kasing, Mm. o even imong panglawas, kumusta imong panglawas, Amen. kumusta ang inyong simbahan, kumusta naman Yes. si pastor, kumusta naman si Mm. elders diya, kumusta naman ang Mm. ato ang mga women, sa ato ang mga men, sa ato Mm. mga kids, sa ato mga daghan kay atong hiskutanan eh. Wow. So Yeah. diri sa istoryahay, diri ta mo istorya og relax lang kaayo pero naay unod ba? I don't know Mm. na ba unod tong istorya? Umabot Yeah. ta sa mga deeper na mga Pohon, Pohon. magisigot ta. Especially kining nasa akong right side, gusto ni siya mga lalom kayo, so pohon ato ra na maisgutan. Pero mo ni nga kini ato ang approach karon, Mm. murabag inyo ming mga kuya, mga manoy. Yeah. So nagdasig ninyo padayon ta sa pagpangalagad, ayaw mo pag-give Mm. up dayon sa kinabuhi. Mm. Choose life, Amen. choose holiness. Amen. Yes. I pray you will grow in holiness. Kay Amen. ang pagkabalaan theologically kinahanglan ka mo grow. Progressive man gud siya. Mhm. Mo grow ka especially sa imong kaning imong kalag. Well, Every day ko mahimo no. yeah. Every day i-change gyud ni Lord ang dapat i-change. Kaya ano man, Amen. kung may kag kalag, Pastor Jumel, Pastor John, tulo ka buk hisgutanan diya sa kalag, imong hunahuna, Amen. imong pagbati, Mm. ug ang imong desisyon. Kana Mm. pa lang tulo. Kuan ka na, bugat ka na sa kayo. kinabuhi nato nya. Mm. Kung kulang kag pulong sa Ginoo, dali ra gyud kay ka maluya, dali ra kay ka mo kanang term lagi nga backslide dayon, di na mamugnaw na dayon, di na dayon magpakita sa simbahan. Mm. So mohangi mi sa inyo nga 2026, I think it's really the best year for all of us Amen. to say, Lord, I will say magdinuod jud kog pangalagan nimo. You decide. O You decide jud decide. ka dapat nga mga lagad mo naapod ta Yeah. nga maningkamot mi nga maka-post mig many videos, Mm. many clips para mudasig nimo. Kay nga Yes. naman angayan man kadasigon kay Amen. pinalangga kay kas Ginoo. Mm. Istorya hey, kabantay mo ng hey diya, Mm. H-A-E-I, Yeah. gikan na sa Hebrew letter, Mm. sa alphabet, ikalima na siya. Mm. So, ang meaning sa hey is actually steadfast love of the Lord. Mm. It talks about His mercy. It talks Mm. about His grace. Wow. Yes.
No, mo na yung meaning sa hay niya. Yeah. Ang hay nga letter, Mm. ika-fifth man na, ikalima, Pastor Yes. John, Pastor Juman. Napag yun ay picture sa Equivalent picture. equivalent picture. Sa It's an open window. wow. Niya na may gipangutana ana nga ka-remember ko ang gipangutana someone from Israel nga, "Sir, ngano open window man? Ngano lahi dili man lahi nga image?" Mm. Siya nga, "Open window lang, dili kay sila ka-explain Explain. ba? Pero kung both sabton, hey is grace." Mm. Pasabot ang grasya sa Ginoo karon open na. Wow. No, unsa may giingon sa Bible? Come boldly into the throne of Of grace para makadawat ka og mercy o grasya na pud. Amen. Sa dihang naa kay mga problema duol ang speaking sa throne ni Lord karon sa ato ang mga kaigsuonan diha. Ang trono sa Ginoo karon open na. Amen ba Pastor Juman? Amen, amen. Open na Wala siya. na ibabag. Wala na ibabag. Ngano ka? Mm. The veil was torn. The thorn was veiled. Nabali. Nabaliktad. Basta napikas Ah, kung kuan. dali na to. Bisaya na lang eh. Lagi. Git napikas gikan sa ibabaw paingon sa ubos. Nya historically kani nga time sa time ni Jesus ni Mm. na napikas mo tong pagsiyagid na gid is finished It is napikas man. And then according sa mga traditions mga rabbinical naay nga mga gipangsuwat didto nga kini ding clothing or cortina nga giali nila Sa Holy of Holies. sa Holy of Holies 7 to 12 inches thick. Baka kayo. Baga kayog naong. Pati baga agyud. Ang ruler ba? Ruler nga. Example, ruler ni oh. Oh, 12. Oh, mga 7. Ana. Tako, Baga eh. grabe na siya ka baga kaayo niya. Walay normal nga tao makapikas ana. Yeah, it's recorded na pikas. And then ang mga question ana, ngano napikas man? Mm. Because nahatag na ang pinaka the best nga sacrifice. Wow. Yes. Kani nga sacrifice sa sobra ka the best, dili lang mo cover sa mga multitudes of sins. Salamat nga mo cover no kay covering man na. Mm. Kani nga blood is sobra ka powerful, eternal, divine, Amen. noble, holy, triple holy nga blood. Mm. And that's the blood of Jesus Christ. Mao na ni buak Mm. ni pikas kaya naman gilimpyuhan Wow. ang dapat limpyuhan. Sobra ka concentrated nga divine blood gud siya. Yes. Nya nahibaw-an nga katudi nga time sa temple, Mm. walay Ark of the Covenant inside the Holy of Holies. So, ang nakita mo, Sir James, mararag ka ng ilahang Nas ginabuhat. naskaman ba? So, nagsimba sila dito. Simba sila dito, pero wala di ang Wala. presence. Wala ang Mao na nga naay mga istorya ra niya. Kada Marites ba Marites? Marites. Marites gyud. Istorya na dunggan na pud nako na sa mga kuan mga especially pag naa ka sa Bible school. Ang Marites daw diha gibaga gyud daw na nila kay para wag gyud mo dare Mm. kay pag mga to scam wala man Oh. nagtibol-temple tayo mo Ark of the Covenant. Ang Ark of the Covenant is the most important pinaka holy of holies na siya nga item sa templo. Alin wala pag yun. Mm. So, laktod nga pagka-istorya. Nga duha pa gyud ka high priest, sobra ka corrupt gyud ang leadership. Mo tong supposedly isa lang. dapat isa ra man gyud. So anyway, Mm. Mm. matud pa sa mga istorya sa wala pa na napikas, daghay sila madunggan nga kanagaling murag na imong hilang, na mag something na mga demonic sa sulod. Mm. Nga remember Holy of Holies ha. Holies, oh. So nahimo gyud siyang kanang murag demonic nga lugar kay wala man didto ang blood ni Christ, wala man didto ang Ark of the Covenant. Ark of the Covenant it's a picture of lubnganan. Mm. So wala dito ang duha ka cherubim. It's a Mm. picture nga nagbantay ni Jesus tong duha ka buko Oh. sa lubnganan gihapon. So makita Wala. nato ba nga mugara gyud ang mga yawa dito. Yes. Blinded gyud ang mga tao. Mo na nga pagpikas ni Jesus, pagsyagid na gid is finished, pagpikas Shock na dito. mga tao. Shock tanan kay nga naman dili lang Tanan. pikas linog pa gyud. Mm. Nya dili lang linog. Walay adlaw. Oh. Super ngit-ngit. Pero tingit-ngita. Ngit. Ngit-ngit kayo pasabot.
Mm. Of course, sa science, mayroon sila nga total eclipse. It Yeah. happened. Grabe ka timing, no? Mapag finish it. Total eclipse lagi. Uh, Pero anyway, you can reason all you want, pero we know mm, nga si Jesus, he is not a ordinary mm. person. Yes. So usa po sir to ka reason Pastor James no nga nagsuko gyud si Jesus nga nang maligya og mga offering sila tus gawas. Corrupted U naman siya kaya. unya kabalo siya nga wala man di ang Ark of the Covenant. Pero business Sige is mong good man. business is good. O kana, wa pa Ah, po na nga pangutana sa simbahan, okay ra ba mamaligya? mm. Prangka pag-istorya. Bus Para sa kuha, mm, ay mo kalain. Para na sa kuha. Na nasuko man si Jesus adto nga time. mm. Natural gihimog merkado. Yeah, Yeah, sa yeah. simbahan. Simbahan, di simbahan. Pagting Yes. simba, simba ta. Simba. Amen. Yan, simba ka dito. Hallelujah, praise the Lord. Sir, may balot, sir. Pastor, Ay, may Penoy nag-worship, mong gusto niya, nag-worship. nag-worship. Ayaw. Night time for that. Amen. Kay kinahanglan pud mabuhi ang tao. So, Mm, karon sa mga setup karon sa mga dagko nga mga churches, mm, karon grabe man ang blessing sa Ginoo sa body of Christ karon. yeah. Kay kuan ba kana bang increase ang knowledge, increase ang Mm, pagsabot sa wealth ba, which mm. is wealth is for the body of Christ. Amen. Para na sa mga anak sa Ginoo kay way planong Ginoo nga kana bang kapobrehon. Mm, Klaro man sa Bible, yun siya, let the poor say, I I am am poor. rich. Rich kid dapat. Rich. So, pag naapata sa kahimtang sa gitaw og na sa kalisod, sige lang, nga tagkaalam sa Ginoo, tabang niya nga Yes. kuan ta ba madisiplina ta, natay passion natay push. Mhm. So, kung nag-struggle ta ana, God will give us the wisdom. Amen. If you Amen, want amen. that, God will give you the wisdom. God will give you the ability Amen. and the power Yes. to Yes. get wealth. Amen. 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 So padayon ta. Mga dagko nga mga churches karon sa gawas na may sila'y kanang murag Mall. mall, cafeteria, na sila'y Mm. mga library something or Yes. mga shop ba na Mm. to dito mga books para makusgan ka na mga Bible baligya. So okay ra siya. Pero katumungod sa time nila lahi na gyud. Susulod gyud. Sa sulod na. Na nasa sulod. Grabe mo mga worshippers ba? Dito din mga negosyante din. So anyway, Ang kuan lang pud sa kanati is kasala ko dadto ko simbahan na mapalit nito na Na alat mapalit. mao. Oo, easy bitaw man. no. Yeah. Easy ra kaya. Easy ra ba kana wala kay value ang offering. Mm. No na nisgon sa Hebrews na si God dili na ko ganahan sa offering. Dili Nana. na lang gina-offer. Ay ginaya kay sa situation inato gyud ka marag ang offering na ato na time is kanang bala-bala na okay na Part provided na na lang sa bitaw dadto ceremony okay nga na dadto part of naka-offering. the ceremony. Lagi importante man ang Mm. gitawag og sa pag-sacrifice ka, Yeah. mag-offering ka. Pero ang Oo. pinakagusto sa Ginoo kanang imong heart ba, Yes. authenticity nga tinuod jud ka mag-offer. Ano Mm. nasa Bible kay nga kanta-kanta mo pero inyong lips Mm. puro praises pero inyong heart layo Layo. kaayos ko. So kung ikaw manggali na igsuon, Mm. paminaw gyud kay ngano ang Ginoo magapamuhat sa imong hunahunag Amen. kasing-kasing. Mao na tong gusto na kini nga podcast mohatag gyud ni og kanabang kalinaw, Yes. kalipay. Unsa gito? Peace, joy. Oh. No, katong isa, atong in the Holy Ghost. Yeah. Righteousness, peace, peace, and and joy. joy of the Holy Ghost. So, ang akong gituan, ang pagkakristohano nato, nahimutang anak sa Ginoo, nahimutang Kristohanon, nahimutang magtotoo tungod kay the righteousness of God, which is Jesus Christ. Amen. Niabot siya diri, and because He is the righteousness of God, ingon ang Bible, He became sin Mm. dito sa cross. He did no sin, of course. He knew no sin. He did no sin. In Him, there's no sin. But He became sin. Pasabot, gi-impute ang mga sala nato dito. Yeah. Para, unsay purpose? Para mahimutang righteousness of God. So, Amen. tungod ni Kristo, na ang regalo sa pagkamatarong, the gift of righteousness. Nana sa mga anak sa Ginoo. Amen. Pag nituo ka ni Kristo, katong tinuod gyud Mm. ang pagdawat dagan may mga igsoon nato nga murag dili kayo uyon ba nga di naman ang dawat-dawaton gud wa man na sa Bible. Wala So sa para sa kuha magdirespetuhay na lang ta sa mga pamaagi. Ang Yes. importante na sa inyo si Kristo. Mm.
But again, kinsa man gyud nakabalo kung kinsa gyud Yeah. tinuod nga nidawat sa Ginoo. Yes. Yes. So, kung naay mga sinner's prayer para sa kuha, salamat ana nga wisdom. That's a wisdom. Pero this is also what I believe. The more you preach, and then the more they will hear, maka-move ang Holy Spirit sa kasing-kasing Yes. sa Yeah. naminaw. Yes. So while karon wata kabalo daghan naminaw karon nga wala pa sila ka-decide to receive Christ as their Lord and Savior. So this is your moment nga ayaw na ipadugay. Yes. Kung Now. mahimo ayaw gali pahuman na ang podcast. Kung mahimo dawata na ang Ginoo. Karon Yeah. na simple ra Lord. Gusto ko mo follow nimo, hatag na ako akong kinabuhi ako kasing-kasing sa imo. Yeah. Ingana ra man gyud ka simple. Amen. Ingana ka simple ra gyud. Nya ubanan sa tabang na dayon sa balang espiritu. Amen. Ngano nasayon raman ang kanang access sa kaluwasan karon tungod sa grasya. Amen. Amen. Kay kung walay grasya lisod gyud maluwas Lisod parang gyud kapag ang- istorya. Kung wala ang grasya sa Ginoo, Tinuod. ambot ambot lagi qualified. Wala Qualified na to malangit ba? Apil po namin no. Walay angayan. Wala Okay, ngayon. Mo ni tinuod. lisod gyud siya kay Mm. duara man na Mm. based on your performance or based sa performance ni Jesus sa cross, which is the grace of God Mm. based on so kung itong pangutana na kinsa ba nato kung nagwala gyud kay even atong righteousness ra po ra ba unsa na lang atong sala. So dapat yung sa Bible na ingon dadto na mo lingiw si Lord sa sala, hindi siya mo lingi. So unsa ko nato kada ba pagsulod sa gingharian sa kanabitang langit, kung even ang creator dili mo lantaw nimo, dili ka welcome. So ina naka big deal ang sala pa. Mm. So kung i-base lang sa ako ang performance at ang performance, wala jud bisan isa nato na ingon Mm. maluwas gyud. May gani na ang mutong nigawas ang Ephesians na it is by grace. You're saved by grace through faith and not by works. Amen. Kay That basin no mo. one can Para wala boast. Basin manginambog ba? Amen. Sa tinuod lang mao gani normal nga reaction. Lord, dagkon ba ko? Lord, dagkon ko. Wala man ko kaila ninyo. Yeah. Anyway, it's just a joke pero again, ang atong kaluwasan, ang atong identity, regalo ni siya. Nya Amen. pag i-try nimo bayaran pinagi sa maayong binuhatan o sige kuan, maayong buhat, pasabot imong Di na siya gift. di na siya gift no Di na kay siya murag gift. i-try nimo bayaran ba. Ibayaran mo nimo. Ang question is, Mm. kaya ba nimo bariyan gyud? Mao gyud. Priceless man ang kaluwasan. Yeah. So ang atong pagkamatarong regalo. Mm. So ang ato yung identity mo tong isyu Yeah. no. Ang ato yung identity ingon nga anak sa Ginoo ha, katong nituo ni Kristo, nag-follow ni Kristo ug nagkinabuhi uban si Kristo. Ako may gipadayon og tulo. Nagtuo ni dawat ni Kristo, nagtuo ni Kristo og naglakaw uban ni Kristo. Solid naman gyud na. Mm. Para na sa inyo. Ang atong identity gyud sa church matarong gyud ta Yes. tungod ni Kristo. Mm. Mm-mm. Nya tungod kay matarong ta, ang normal nato nga reaksyon puno tag kalipay. Amen. Amen. Mo na nga ang Kristohanon nga Malipayon gyud. malipayon gyud ang Kristohano, di ba? Di ba? Amen. Oo. Okay. Since nagdisgot naman ta og identity, ang purpose man gud nato base man gud sa atong identity. Like for example, martilyo ka. You are created na martilyo. Kabalo ka sa imong purpose. Your imong Pagbunal identity gyud ka. martilyo ka. Paglukbok gyud. Ibunal gyud ka, dili ka pang display. Mm. Kung cellphone ka, dili ko ka pang bunal. Ang contact. Ibunalin ako. Pero ang point ana, Mawala ang kung saan mo purpose. kabalo sa imong identity, kung naa kay idea or word na pulong na istorya, gikan sa grasya. Gikan istorya na kayong sa creator ba? Sa creator gyud nimo ba? Lagi. Kay mas makabalo ka sa imong purpose kung Yeah. kung gikan mismo sa creator ang imong identity or gi-explain si mo iba sa mga mo ka anak ta ka mas makabalo ka sa imong purpose. So for short, kung gusto ta makabalo sa atong purpose, kailangan makabalo ta sa atong identity. Amen, Pero amen sa kayo. nato pagkabalo sa identity, kailangan maminaw ta sa ato ang nag-create nato, atong creator. Kay kung wala mo gumpoy magsangi, wa may makadungog. Lagi. Kung wa po'y manunggan, wa po'y mo grow ang pagtuo. So,
ikaw kung naminaw ka importante gyud nga Mm. maminaw ka sa pulong sa Ginoo, mo-grow ka, dili ikaw Yeah. na pod ang mosangyaw. Mm. Mm. Ang pagpaminaw pod pastor is Mm. kuan dako po kayo siya nga factor ba? Mm. Kinsa imong ipaminaw? Lagi no. Oo, Mm. kay possible man gud ang atong ipaminaw usa po na sa factor ba? Mm. Kung ang iyahang giistorya is about ba siyang kaugalingon or about sa Ginoo? Mo nang istorya Very good. nimo or istoryahe? Istorya sa grasya. Istorya gyud sa grasya. Mm. It's all Tinuod. about Christ. Mo na nga once Tinuod, you tinuod. share, it's all about Jesus. It's not about us or sa church. Tinuod. Jesus gyud ang Mo masentro. tong giingon Pastor John na ingon si Jesus na dili lang ka mabuhi sa pan lamang. So, sa Yeah. every Mm. pulong ba, every Mm. word na mogawa sa Mm. baka. So, istorya ba? Istorya gyud Mm. sa grasya gyud. Yes. Tinuod Istorya gyud. gyud sa Amen. grasya. Pagkanindot sa tinuod lang no. Mm. Kung wala na ako na-encounter ang grasya sa Ginoo, I don't know kung Buhi po man. I don't know kung makabarog ba ko ingon nga, pastor. Pastor, yes. Kay sa tinuod lang, kung Mm. mutan-aw ka sa atong kaugalingon, walay makapasar lagi. Lagi. Hunahuna, sinultian, mga plano, mga motibo, wala palpak. Apil pa tong past. Apil pang past. Salamat kay ang atong identity is behold, the old Has has passed away and the new has come. Amen. Yes. Kaya naman, that's Jesus Christ. He is our identity. He is the reason nga Amen. makasulod tag langit. Mm. Kay siya ra man gyud ang way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by Him. Amen. Actually, daghan pa man ko'y gusto na sa akong mind nga hisgutanan. Pero, Daghan pa kay yung daghan kay nabang mo yung mga pangutanan. Dali ara gud. Ato pa ni humanon eh. Bitaw, sa tinuod lang, daghan tay angay hisgutanan. So, kani, murag introductory lang ni. Importante kaayo nga, dili mo magpatakag paminaw. Yes. Paminawan ninyo ang mga podcast na puno og Kristo. Amen. Amen. Jesus-centered nga conversation. And makapasalig mi ninyo nga diri sa istoryahe, we love Jesus Christ. Amen. Amen. We honor pastors, the fivefold. Amen. We salute all of them. Amen. And we embrace the authority of a local church. Yes. Kuna kung ikaw wala pa jud kay local church, mahangyo mi sa inyo. Ayaw na ninyo i-prolong nga kutob ra mo online Yeah. or sa inyo Kita lang gyud. ganahan nga ko lang nga simbahan, sa ganahan ko aton ko ka simbahan. Wala man ay problema kay you have the freedom to choose, but mas maayo kung naa jud kay local church kay naa man gyud maka-monitor sa imo. And then ang accountability is very importante sa pagpangalagad sa Ginoo. Kada bang mo account ka ba? Kay once man good wala gyud mo badlong nimo, wa gyud mo correct nimo, wala gyud mo share nimo, walay mo mentor nimo. Mhm. Ang imong spirit aynon strong naman pero imong batasan ba? Mausab jud ma-indifferent jud ka. Yes. Kaya naman mo mahimo kang proud ba? Kaya naman okay man ko. Mhm. Tawa gali 3 years na ko magsimba-simba, di ba? So okay man buhi man gyapon ko. Sa tinuod lang. Bless mo gyapon. Pero sa tinuod lang na-miss gyud nimo ang beauty pag naka sa local church. Amen. It's good to have a pastor. It's good to have a kanang part ka sa mga ministry. Yeah. Oh, iyan na gyud na. Kanang si lingkod lakaw okay ra po na kay sa level ba. Pero kadugayan pag-decide gyud mo, Lord, use me for your glory. Yes. Parang kapag istorya gamay ra kayong kinabuhi. What is 80 80 years old, 90 years old? Dali ra kayo. Gamay ra kay na nga panahon. Yung gamay ra kay nga panahon. Ikumpara nimo sa eternity. Eternity is very, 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 very long. Amen. Nya pag mayon kag eternity pastor, no beginning, no end. Wow. Pasabot timeless na diha. So kumingkag how long is eternity? Wow. Timeless No kay. one can time. It's Again, forever and Pastor ever Jan. and ever and ever. So habang naapata ni kalibutan na, challenge kaayo gyud. Kay natay mga problema, natay mga kabalaka, natay mga goals, natay planos kinabuhi nato, natay mga gusto i-achieve. Usahay mo na reason nga di na ta makapangalagad sa Ginoo. Make God the principal, the priority sa imong kinabuhi. Amen. Yes. Amen. Dili na siya ingog kuan ha.
It's in the Bible. And all these Thing. things shall be added. I don't know kung kapila na ka nakadungugan na. Pero unaha gyud ang Ginoo. How Amen. you know kabalo magana. You decide and then humble yourself. Balik sa asa ka gikan. And then ako pro pastor jud ko. I love pastors Amen. because mao po datong ministry no. Yes. We go, we travel, and then we bless ministerial groups. Kaya ano ang ka-remember ko, shout out sa akong asawa, si Shin. Ikaw naka-asawa? Yeah, na si No. Pastor Shout Jemima out din, po. shout out. Shout out Lang Helen. Ah, Kung nagkadugay bitaw nagkagwapa gid siya. kana gyud, kana gyud. Siyempre masulod jud kog balay niya. Of course. Pastor Makasunod Jun, yung balay. Makasunod akong yung- asawa. Istorya tag asawa. Yeah. Akong asawa sa tinuod lang. Helper. Kadili ba? Kuming ka gwapa. Sobra. Oo, Ay, labaw pa sa sobra. kuhaan kayo, exceeding. Abundantly man ako. Ah? No? Easy din abundant. More than as for. Gwapa, sexy, bright pag yun. Grabe. Nya, submissive. Lingkod! Lingkod, uy. Grabe. Yayas ba na? Dili, ingon siya. Lingkod ko. Shout out ha ni Shin. So anyway, daghan tay mga gusto bitong buhaton. Nya, pag ma-set aside na to ang Ginoo, daghay mga areas sa tong life nga mao dapat i-set aside na to. Ngano kana pag yun nga area nga mao ra nay source of strength nimo ang Ginoo, ang Yes. simbahan mao pag yung imong Set aside. kana pinakaulay ba? Last Oo. option. Oh, ayaw. Kung naman kay parang ano, daghan na kayo ko'y trabaho, daghan na kayo ko'y, asa may ako piliwan na ni? Ayaw apil lang simbahan. Non-negotiable ang, Mo tong gingon sir na magtigom o kanang dili magtigom bahanti dali sa kalibutan. oh yes, Tigom og bahanti sa kana no, gamay ra kay nang verse pero bugat bigyan na. Lagi. Liman ka nga. Napugkoy ko na pastor na Mm. nadunggan na. Pero sa karon Mm, kay gabi maning kamot biya ang tawo. mm, Ang kamot trabaho diri, trabaho dadto. Pasagdan na ang Ginoo, pasagdan na ang church. Karon 100 years from now, mm, kana tong gihaguan na sakyanan. Mm. Gibarya na to pila ka tuig. mm, Wala kuan. Dayon kanang balay na to, wala tunod na 100 years from now, tunod na siya. So mm, nya ato ang pangalan, wala na dili na mahinumduman. mm, Yeah. Pero grabe sa atong lifetime ba, grabe pa ning kamot sa tawag na. Ning kamot diri wala ni panahon silang gilingong pamilya. Dayon 100 years from now, dili kanang tanang gihaguan na wala na. Wala na ni value ba. Kunang si Lord na ay pag tigong mabahandi na madunot lang. So samtang I think that the best legacy na atong forward sa next generation is ang pulong gyud sa Ginoo. Naman ko yung wrong sa concept kasagara pastors ba nga. Ang kasagara mo gud ilang idea is unahon ang Ginoo sa antanan. Murag ang idea ba nga Ginoo, panimalay, trabaho, murag steps ba. Competent. So dapat Petition. kini gyud ang Ginoo. Mm. Which is okay siya, nindot siya pero dili ka na ang point Mm. meaning panimalay uban nimo ang Ginoo. mm, Priority ba meaning step One. priority. mm, Trabaho Mm. uban ang Ginoo. mm, Dili kay Ginoo panimalay trabaho murag kung mauna nimo ang Ginoo makalimtan na nimo ang tanan. mm, It is not dili gyud mao. mm, Ang dapat is sa imong pamilya na ang Ginoo. Sa mm, imong trabaho na ang Ginoo. Sa mm, imong pag-eskwela na ang Ginoo. Meaning ma-priority siya, mauna Mm. siya sa tanang aspect or sa tanang area nato sa tong life. karon pa ko kabaluan na ba? Kung gani. Pero tinuod bitaw no, every department sa to ang kinabuhi ba? Mm. Siya ang hari diya. Amen. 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 Siya ang Lord. Dili lang Savior, okay? Unang sense na Jesus at the center. Amen nga. Amen. Kada area, siya ang hari. Kada area, siya ay master. Mm. Hindod, no? Dagan ko nakatunan sa inyo. Salamat. Ako nga simbahan. Oh, hallelujah. So anyway, this is just this is Wala sa our plano. Wala sa plan. kinakuratan kaya wala. Maratan gigo. Nag-sit up ram kita mi diri. Ilang os pa ko mga asa. Kabarong punta ko karon. Possible atong isgutan sunod. Daghan kayo. Isguta og unsa gyud ang grasya, unsa ang Wow. pagtuo, Mm. isgutan nato ang impyerno. Wow. Kana gwapo na kay mo na yung mga kuan.
nagipangutanan sa Amen. kuha Mm. apa ang kuan naabatay nabay Unsa? purgatorio. Purgatory, ato na isgutan tanan. Yes. Karon relax na sa ta. Yeah. Importante nga kanabang nadasig ta sa makadyot nga parang istoryahanay. Yes. So, any final word? Sawa Pastor James, na mo Oh. ginaandam nga mga topic si Pastor James Mm. isgutanan sa istoryahe. Pero basin na ay mga gustong mauna ba sa Oh, atong mga yes, yes, viewers nga yes. mga pinaka gusto nilang Mm. atong istoryahan. Mm. Siguro pwede na i-comment Mm. no sa comment section unsa ang mga nindot unahon nato hisgutan. Correct, correct. Og maningkamot may nga matubag dayon, no? Amen. Ang inyong mga gusto mahitabo. Yeah. Ang ato lang this is the first journey sa tuwang Istoryahe podcast. Ang Amen. atong katuyuan nga mapaklaro ang pagka nindot ni Jesus Christ Yes. sa atong kinabuhi. So, again, kini ang istorya, no? Kining istorya, mga istoryang puno sa grasya ug kamatuoran. Okay. Istoryahe. No, gusto ko sunod. Lagi. Kaya no? Okay. Mga istoryang puno sa grasya ug kamatuoran. Kini ang Istoryahe. Mga istorya